Para sa kuha, ang akong ikasulti sa tuang gipahigayon nga Peace and Development Seminar sa pagkikistorya nako sa mga tao, nakita nako ang ilahang nalipay sila tungod kay lahi-lahi nga mga ahensya, lahi-lahi nga mga ahensya sa gobyerno nagpakita nga sa ilahang unsa di ay kaimportansya kung naata sa gobyerno. So kagahapon sa gabi na istorya nako usa pipila sa mga barangay kay diri man sila sa balay nag-abot. Kita gyud nako sila nga sila lahi karon ang ilahang gipahigayon. Mo ni magpadasig nga ang mismo ang atong kasundaluhan dili na ingon nga pangkumbat lang di ay kun dili naapod di ay kanang mupaduol sa tao. Kaya pinaka-importante gyud nga kita ang gobyerno maoy muduol sa tao. Dili nga ang tao perminti manggoy kasagaran kumuhanon nato sa una, tao ang muduol sa gamhanan sa gobyerno. Di para karon kita na mismo nga mga opisyalis labi na ang ato ang para sa inyo ang mga kasundaluhan nagpaduol sa tao, nakik-communicate sa tao. Istorya dili lang ingon nga na ay mga pangutana nga abot sa sitwasyon sa lugar, kundi dili pangutana unsa ang mga problema unsay panginahanglan sa maong komunidad. Ano ang pangutana? Unsay kasulti nimo sa kasundaluhan sa una o kasundaluhan karon? Sumala sa kong gikaingon, kung mahisgutag sundalo kaniadto, maingon kay na sundalo, naanapoy gira, naanapoy kanang kalaban sa pikas. Pero aduna gyud akong kalahian kay naa ang tao dili na mahadlok o mataha muduol kung makakita og labi nag maka-uniforme, mapulis ka man, masundalo ka man, naa gyud wala nay kahadlok, wala nay kataha nga muduol. Dako kay kalahian kumpara nato kaniadto og ang karon nga mga kasundaluhan. Sa inana nga kanang di man nato ikalimod na pud sila mga prinsipyo. Sumala sa akong giingon sa ako ang mensahe gahapon, ang ako ikaawhag tanan ng andoy o kausaban. Pero ang kausaban dili gyud na mausab kung mismo kita sa atong kaugalingon dili ta mausab personally. So adunay kung gusto man tag kausaban utrohon o unahon nato ang atong kaugalingon. Musunod na nangandoy man ta sa atong gobyerno nga masuportahan ta. Nangandoy man ta sa mga lahi-lahi nga mga ahensya. Pero ako moawhaw gyud sa matag usa naatanan duol ang atong gobyerno nga mosuporta, motabang para sa tanan nga nanginahanglan. Walay gipinihig. So ako mag-aawhag nga kung unsa man asa man ta karon ato ang mopaduol ta o mobalik ta diha sa ato ang panggobyerno. Ansel, napakay nagpasalamat ka ba sa gipahigayon sa 60IB? Sa mga activities nga gibuhat sa 60IB? As official sa lungsod sa Asuncion, gikan sa ako ang ikaduhang termino na